Ronnie D. Tinor. Kadaghanan sa mga migraduar sa bread and pastry making, mga residente sa barangay Dalapuay, Bansalan, Davao del Sur, nga giorganisa sa Revitalize Police sa barangay, ilawom sa 2nd Davao del Sur Police Maneuver Force Company. Sila ang mga scholar sa Special Training for Employment Program sa TESDA nga mga earthquake survivor. Usa-usa silang midawat sa certificate nga nagpamatuod nga pwede na silang mangita og panginabuyan o di kaha magtukod og kaugalingong negosyo. Ang graduation gitambungan sa mga opisyal sa probinsya ug kapulisan. Gibahin sa duha ka grupo ang training, ang Bread and Pastry NC2 nga nagsugod adtong Oktubre 21, 2021 ug natapos niadtong January 27, 2022 ug gipilan sa 15 ka mga scholars, ug ang bread making, pastry making and cake making nga nagsugod niadtong Setyembre hangtod Enero 27, 2022 nga gilangkuban sa 90 ka mga scholars. Nagmalampuso na programa tungod sa pagtinabangay sa mga nagkalain-laing ahensya sa gobyerno nga ang tumong matagaan og pagtagad ang mulo o problema sa tao, ilabi na sa panginabuhian ug ilang matagamtaman ang tabang o pagpangga sa gobyerno. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.